Ang una rin ini guys, kasi pang shoutout ko tanan-tanan, amo ni sang first batch ng donations namon sa Sara Ahoy. Coming soon pa ang donations namon nga part 2, nga pagkantuan namon. Kay na-post po ng amon nga lakat guys, kay na short kami sa mga budget. Pero tiwaan namon guys, kay damo-damo na kami di gamit nga natipon. Tiwaan namon yung makalakat kami soon as possible. Para magabalik panghatag liwat sa mga taong nagkakilanglan. Kung sino man galing kayo sa magpa-shoutout, no, comment mo sa comment below sa silingan video. Kag amon baga shoutout ni White. Guys, nag-imo kami video para sa first batch ng sa donations namon alin sa Sara Ahoy. Bale ari guys ang video nga para sa shoutout no. May mga copy kami dito. Bale may klase kami subong. Shoutout kami dito, shoutout na galing sa naghatag sa sa donations. Gasolina namon no. Pakanto sa Sara Ahoy. Shout out kay John Ray Serra Defante, sa SK chairman namon nga paisa nga nag-donate ng 500 pesos. Tapos si Cristel nag-donate man siya ng 500 pesos. Pila 1,000. Tapos si White nag-donate 2,000. Si White nag-donate ng 200. Tapos si shoutout maglaki kay Joan Paula Rencio sa paisa namon sa tagiyas ang Paris ni Doy naghatag mas sa 300 pesos worth cash. Shoutout man kay Joshua Luces naghatag sa 1,000 pesos para sa gasolin. Shoutout gali kay Sabayaw namon kay Jacqueline Tupas, kay Toto. Shoutout si mo to. Thank you sa support. John Ray Defante. Sir. Ito to yung shoutout si mo to. Tapos kay Sweeney. Guys, ang shoutout ko guys sa muling naghatag sa mga donation sa bayo no. Naghatag donation sa mga bayo. Bitoon. Si John Ray Serra sa SK chairman namon sa Musuba. Tapos kay bayaw namon yung si Jacqueline Tupas. Shoutout si Mintanan. Si Sweeney sa Balabago, nagkuha ito siya siyang gamit. Shoutout mo si Mo Swin. Mark Benton, Tika Mula. Si Mark Lee, amo siyang taga Rizal Lapas na naghatag sa donation ng bayo. Kag si Chris. Si Chris, amo siya sa friend namon sa Maharot na nagkuha kami bayo siya sa Villa Arevalo. Tapos Joseph Galardo. Si Joseph Galardo, gali guys, amo na sang gigwat sa Metropolis mo dito sa tropa tama sa Maharot. Joan Paula Harencio. Si Joan Paula Harencio, thank you man si Mugang. Ang tagiyasan para si Doy naghatag man sa mga donations ng bayo. Si Star Jones Sera. At Star Jones Sera sa pakaisa na mo naghatag sa donations ng bayo. Shoutout si Mutar. Kinarly Kyle Aliares. Si Kinarly Kyle Aliares, damo man siya ginatag ang mga bayo guys. Isa man sa mga naghatag sa pakaisa kanino. Salamat, shoutout si Mutar. Nicolene Hope, kag si Nicolene Faith Solpico. Amo na siyang manghod ko nga may YouTube na Solpico Twins. Guys, subscribe ka, follow nyo man siya guys, sila silang lapit na lang ma-monetize sa ila channel. 1 month na lang ma-monetize sa Manila channel, no? Shoutout mo sa inyo, Solpico Twins. Isa man sila nga naghatag sa damo-damo nga donations ko mga bayo guys. Ganda rin Bilyoga. Kay Nunoy Junior Bilyoga, salamat man sa pag-guide sa ato sa Sara Ahoy sang naghatag sa mga bayad dito sa donations. Steven Cabiroy man, shout out si mo man, salamat man sa pag-guide sa amo no.
padayon lang sa sa pagpakabuhi God bless man. Cristel Jane Loses. Crystal Los sa nag-isa mo rin sa naghahatag sa sa mga donations ng mga bayan guys no. Si Crystal, thank you. Ako ni, may Renzo Pico. Dwight, shoutout mo si mo Dwight. Shoutout si mo ta. Wala na ng bag. Isa mo rin sa naghatag. Naghatag sa 200 pesos. Muli ko to sa kais lock yan. Constance. Kinamot mo ganito sa nata. Wala Yan eh. na. Black lang din to. Ako, tokya ka sa Kan ko tuloy. Tigilan siya kasi yung tawag. Ito yan. Si Jerlyn Daig Topas. Tupas. Jerlyn, amuli sa ang kapig ni sa bayaw ko nga si Jacqueline Tupas. Kapig yun ni ara sa abroad. Alam ka na, termine, shoutout si mo, God bless. Joshua Loses. Si Ito Joshua Loses guys, amuli sa mangod ni Iris, no? Ang ni Cristel nga naghatag mo sa aton sa donations para worth 1,000 para sa gasolina natin sa first batch sa siling paghatag sa donation sa Asara Ahoy. Dwayne Luan. Sumalatar. Amo na si Godwin, isa rin siya sa nagupod sa aton nga naghatag sa no? Amigo tamay nga nagupod sa aton sa pagpanghatag sa mga bayo sa sa Sara Ahoy. Shoutout si mo man. Hoy, Sira. Chok, shoutout mo si mo Chok. Salamat mo sa pagbulig mo sa sa pag upod sa sa aton nga pagpanagtag sa Ahoy. Jerel Arca. To Jerel Arca, si to Jerel Arca, siya isang mekanikong nagkayos ng amon nga sa lakyan nga before kami naglakat pa sa Sara Ahoy. Salamat si mo to Jerel, damo na utang namon si mo sa pagkayos ng amon sa lakyan. Shoutout si mo to, shoutout halong God bless. James Delgado Loberas. James Delgado Loberas, Meg, salamat mo sa support mo, Meg. Shoutout si mo, shoutout sa God bless sa pamilya. Frederick Tolentino. Frederick Tolentino, amor siyang sa Metropolis guys, no? Nga isa man sila nga naghatag sa mga donations ng mga bayo sa sa paghalin na sa pagkakata sa Sara Ahoy. Justin Marie Salazar Tolentino. Asawa ni siya ni Frederick Tolentino. May Justin, salamat man sa mga bayo nga dinatag mga donations. Shoutout mo si mo, May. Grisel. Grace, Gang Grisel, shoutout si mo, Grace. Salamat mo sa mga donations na ginatag mo. Shoutout si mo. Grisel po lang. Hazel Puhal Bumbarda. Grisel, thank you man sa sa mga bayo ang ginatag mo, no. Mama ni siya ni Kyle Haliares. Dahil hahalong ka mo sa abroad, shoutout man sa inyo. J. Bilidisma. J. Bilidisma, men, thank you man sa mga sa mga karton nga mo nga mulig mo sa amon, men. Damo na sunod na amon nga mga gamit sa karton nga ginatag mo. Shoutout si mo, men. Shoutout sa mga upload mo. Pa-shoutout magaling guys sa Choco Taps, nagtakpon sa nga mo ng internet ko eh. Choco Taps, sa shoutout man si mo, bro. Fritz Bartolome. Fritz Bartolome, shoutout man si mo, bro. Sumbong na ako na kayo mo sa video para sa shoutout. Shoutout mo si mo, Fritz Bartolome. Elmer Joshua Cantala Diaz. Shoutout magaling kayo kay Elmer Joshua Cantala Diaz. Classmate ko sila sa mga college, college ko. Shoutout mo si mo, men. Halong ka mo, Perry. Sulpico Twins. Sulpico Twins guys, shoutout mo sa sa mga manguta mo niya sa Sulpico Twins. Shoutout sa inyo guys, shoutout sa inyo. The senior. Rilton. Si Boss Rilton's channels guys, siya isang naging kauna-unahang mentor ko sa YouTube. Please guys, watch mo man ang iyong video, subscribe kada, don't forget to like and comment sa iyong mga video guys. Isa ini siya nga nagbulig sa akon nga YouTube. God bless Boss Rel, God bless. Salamat. G1's
artist. O si J1's artist guys, taga Iloilo mali siya, rapper. Nagtukan siya guys kay kay BBM sa rally. Sa event sa Tamuksuba. G1's artist, mega love shoutout sa iyo bro. May YouTube mo siya guys. I-search nyo lang G1 artist. Share, like, and comment, subscribe sa lang guys sa iyang channel. Salamat sa inyo guys, salamat sa support. Pasaga pa shoutout mga gali guys sa Kulot GC. Kulot GC guys, shoutout sa inyo. Tapos sa Maharot GC guys, shoutout man sa inyo sa Maharot GC, no. Tapos sa Nick GC, taga Digli, mga Digli boys, salamat sa inyo guys. See you soon, shoutout sa inyo. Tapos sa basketball group sa Tamuksuba GC, mga mga kabataan na din video ko to before. Shoutout sa inyo mga bro. Padayon sa paghampang sa basket. Good luck. Pag ang Axie College guys, Axie College GC guys, shoutout mo sa inyo guys, no? Sa mga classmates ko, kung di mga musubong halong, God bless. See you soon guys. Tapos shoutout man kay guys, kay Justel Clemenzo. Shoutout si Motel. Halong permi, God bless. Kag kay Riniel Sudosta. Si Riniel Sudosta, isa rin siya no? Ka friend namon nga subong naga-guest sa sa isa ka pelikula, sa isa ka movie diri sa sa ginhiwat sa Iloilo. Good luck sa imo to. Congrats sana sa mga maabot mo pa nga mga handom sa kabuhi. Pero bila maghalong to sa God bless sa imong family. Shoutout ni RJ. Shoutout mga kay RJ. RJ, nga ipalido mo ya? RJ Topas. RJ Baredo. Sobredo. RJ Labred. RJ na. Birthday yo. RJ Baldeo. Baldeo Digelio. RJ Balado. Lima pa na raw ay. Di RJ gani RJ Pasol. Bardeo. RJ Bardeo bro, shoutout sa mo na bro. Baldeo. Taga Sambag aro. Taga Bituan kami. Tapos shoutout magre-kay sa guys kay RJ Dave, RJ Solsus Villa. Shoutout man kay J Poras. Shoutout man kay Eman Val McDaniels. Tapos shoutout man kay Ivan Entreguena. Shoutout man kay Nico Bratenya. Tapos shoutout kay Vin Zaski. Sa mga bro, shoutout sa inyo bro, shoutout. Salamat sa pag-subscribe sa akong channel guys. Kag may pag diri nagpa-shoutout pa. Si mga taga diri sa St. Joseph para samon. Shoutout kay Laraine Argelies sa magulang ni Waymoy. Shoutout sa imo. Shoutout man kay Amber Alcantara. Shoutout. Tapos kay Isay Blanca Flor. Shoutout sa imo Isay. Tapos shoutout kay Thursday. Shoutout kay kay Raymond Paguntalan. Kay Pane. Shoutout si Mune. Tapos shoutout man kay Isidro Hernandez. Shoutout si Moto. Shoutout sa tanan. Good vibes. Ilonggo Secret Vlogs. Keep safe everyone. God bless. Pagkabantayan nyo guys nga ikaduwang donations para sa pagpanghatag sa second batch namon nga pagpanghatag. Sa second batch lang ako mag-shoutout sa mga naghatag na nagbululi guys sa mga donations sa mga bayo kag pa-Gcash. Second video ko na lang paghimuon ng nga nagpahatag sa mga latest nga mga donations ng mga bayo. Tapos sa mga nagpa-Gcash. Salamat guys, salamat sa inyo. Good vibes. Banat.